Gipadali sa Department of Energy ang pagbabalik sa normal nga operasyon sa mga planta nga gasupply sa Mindanao grid. Kinihuman nga gipailawom sa forced outage ni atong Biyernes. Aniya ang report ni John D. Esteban. Gimando na sa Department of Energy ang paspas nga pag-ayo sa tulo ka power plant sa Mindanao ug dayong ibalik sa normal ang operasyon. Ang mao mga planta gipailawom sa forced outage. Hasta ang 11 ka generation companies niadtong milawayng Biyernes, Agosto 1, tungod misaka ang demand apan ubos ang reserba. Kaya naa sa 2,827 megawatts ang available capacity, samtang ang demand ana sa 2,667 megawatts. Mao kini ang rason nganong nag-issue og yellow alert sa maong adlaw. They are expected to come online on August 7 and August 8. So we are closely monitoring the situation. Hinuon, gipasalig sa DOE nga paigo ang supply sa kuryente sa Mindanao. Kasi on a daily basis naman, we're around 1,000 megawatt reserves. We even supply to Visayas states. Actually, we are not expecting any yellow alert for the year. It's just the several plants were on forced outage. Medyo nag-deplete yung ating reserves. But it does not mean na wala kulang yung supply natin. Giauhag sab ang mga private distribution utilities nga mag-andam nga i-activate ang ilahang interruptible load program. Diin ilahang gamiton ang ilahang kaugalingong standby generation aron maminusan ang pagkonsumo sa supply sa grid. Samtang sa exclusive interview sa One Mindanao kang Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno, adunay mga proyekto nga makatabang sa pagdugang sa supply sa kuryente. Meron tayong naka-ready na more than $600 million in investments. We are assisting these investments. The Mindanao Development Authority is monitoring all these possible investments, which will total to around 490 or a little less than 500 megawatts. Kinahanglan na sab daw magpulong ang committee nga dugay nang wala nag-convene. Siguro ang paniniwala ng agencies involved in that power monitoring committee is that there is no need to convene that because there is enough energy. Pero syempre ayaw natin manatiling ganun lang ang level ng ating pinoproduce na elektrisidad. Ibig sabihin kasi kung ganun lang at hindi tayo nangangarap ng mas mataas na production of electricity, meaning we are not expecting investments or economic activities to increase here in Mindanao. Ginalihok na sab daw sa Minda nga mapadali ang pagproseso sa mga papeles nga kinahanglan ihukon sa mga investors pinaagi sa public-private partnerships o PPP. We have signed an agreement with the PPP Center to put up an office here in Mindanao para lahat ng proseso prior to the final approval, hindi kailangan gawin sa Manila. Kung ang investor at investment ay dito sa Mindanao, tutulungan na natin sila dito pa lang sa Mindanao, yung proseso ng pagkumpleto ng papeles. Nanawagan sab ang DOE sa mga establishmento, kumpanya ug sa publiko nga magdaginot sa paggamit og kuryente. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban. One Mindanao.